sige. Doon mo kanya. Kaya hapos ko yun lipat nga akong gikuptan. Jonas, bayot apil-apilon! Bayo doon ko. Pero lalaki ka po kukusog, no? Tingnan nalimot mo. Sige. Ha? Ganda ng ginuda. Dali na mo, girls, oy! Ogoy, ikaw, Mary ba? Huwag ka mahuman, ha? Pasalamat ka nga na niluwas ni mo karon. Ano ba siyang basag naman ito ng mga bayhana nga? Ibuli ka, uy. Daghan man gud sila. Abi mo, ito sila mga talawan man to. Isog lang to kung dili mo sukol nila. Unang ilang ibuli. Mao ba? Ang kinala mo sukol gud ka. Kaya mag-anad dito mga bayana. Pero, tuod ba? O sabi rason nga, gibuli mo kanila. Ako magud ko ni hinungdan nga. Nakigbuwag si client niya. Unsa? Mao bitang mas nakulmaan ko. Kanay ba akong dili gigulong ani kanya? Ay, kabala ka, Mary. Niyam ko. Ay, kadlok. Ako'y bahala mo. Salamat, Jonas, ha? You're welcome. So, friends? Sayang ni mo, kuya, uy. Padre pa mong ate Mary. Imo pala ng panguyaban. Ew. Paghilo mo, Amber. Naludood man lang ka. Ay, sakto man sa di mong manghod, nak. Kano kung di mong itsura, kung wa kay liwat? Mamusad, uy. Abi ba na ako, nakadawat na muna ako. Ay, oh, good. Nakatawat naman yun minimo. Pero namasin lang mini Amber ba? Nga basin og dunay kausaban ba? Ma, paayot na lagi ko sa bata ba ko. Maong, please, Tom. Ayun na ipamugos inyong gusto, good. Luot kay paminaw. Huwag labaw ng luot, imagine nun. Sa ato pa, wa giday ka maibog ni Mary, nak. Ma. Wow. Natawa ako din. Alangan! Ganahan man imo mga mama na ako para nimo. Yoks. Luot kayo, day. Luot ka. Pwede na sad ba ya? Iw. Kita na lang! Ha? Sa taon? Asam tos Mary. Yuminaram ko nagawat niya. Ano pa man siya din eh. Ay, hala tong bihana eh. Kapoy ba yun ha? Huwag pananghid. Day, sorry kayo gahapon ha. Oo ka pa nang hidni mo. Bitaw, wag ka hisgot. Kung naasa ka, may bawa mata ka nga, maghuwat ko ni mo. Sorry, pero nakakiwa machika ni mo. Ha? Unsa man? Ayab na mi si Clint. Unsa? Unya si Kenya? Dili na siya manghilabot na ako kay naano man di siya laing uyabod. Ano ba? So, don't worry, be happy. Kay nanay laing motiman ako. So, dili na kayo ko pabugat nimo, diba? Huwag mo ko magreklamo, good. At least, naana kay katimbang. Oh, kamugot goods naong nimo. Si Mary ma, makalagot kayo. Kay nga naman, nag-away mo? Kasi hindi maglagot ma. Nagtabaw niyo ko guwat niya gahapon, pero wag yung pananghid nga, nagkuyog di sa iyang uyab. Naanay uyab si Mary, nak? O ma, iyang gisugot gahapon rasad. Onya, nganong naglagot man ka, ha? Nganong lagot kay ng naong nimo? O langan ma. Pero may biyami magkuyog ma sa wa pa siya makauyab. Unya karon abi kay nakauyab naman. Kalimtan na lang ko. So sa ato pa nangigi ka? Ma. As a friend, Kaha? ma. Recorded by X Thunder Gaming. Okay basin og wa lang ka makabantay ba? Nga nanaday kay laing pagbati ni Mary, di ba? Mamusod, uy. Bayot lagi taon ko, ma. Babe, inigunya ba? Di ko makigdungan ni mo pauli ha? Dungan lang mo si Jonas. Asa di ka? Nagsabot mi sa akong mga barkada. Magduwa mig basket.
Nya iniguman, mag-inom eh. Mao ba? Sige, babe. Okay ra. Thanks, babe. Nigawas na ang tinuod nga batasan na ng client. Malapag sugod, pero karon, biya-biyaan na lang ka. Jonas. Unsa? Nagbuwag mo? Oday. Hayop siya. Nasakpan ako sin doon ni silain. Mao ba? Ayo tawhana. Sakit ka ayo, day. Da, yung sige ang imong luha ng lalaki nga way ayo dayo, uy. Day. Abay na nga, makagusto ni mo, uy. Kalimti siya kay, o siya ayo ka pagkatao. Kita na ni Paris po ni GS prom ha. Ha? Lain sa kig magawon ka. Kadili man pwede. Oh, Kita na lang ka ni Paris. sige, uy. May pabuhat na ko. Wow! Pupuhan ni mo, kuya, oy! Ang ngayon kayo ka, mura kag dili bayot ka tan-aon. Maibog it's ti Mary ni mo, anak. Uy, baba ni mo ha, Amber. May taka mo makadayan ni Ate Mary, kuya, no? Tinahan ko ninyo, good. Pilo, uy. Bayot lagi ko. Anong mabugos mang bid mo? Sige na, ato na ko ha. Bye, ma. Aton pa na ko si Mary sa ila. Sige, anak kong gwapo. Pag-amping ha. Mama, uy. Sige, ma, bye na. Paduna daw naog si Mary. Anin lang ko silang sala magpaabot. Nana siya. Kupahan niya. Wala. Ano naman ko? Hi, Day! Kayo ka. Guwapa sa cake ka. Anong sum ko eh? Shall we go? Yeah, sure. Ang sam ko. Hindi man mukha sa akong nauna si Mary. Ang sam niya ako na-feel. Ay, kung ina na, padungin ni mo pa sa akong pagkabayot. Ay, kung mauna, sultihi si Mary sa imong gibati para niya, nak. Pero, madawat ako niya, ma. Unsaon nimo pagkahibaw kung dili ka musulti. Ma, At least, nak, wa kay pagmahay sa umaabot kay nakasulti ka naman niya. ma. Seryoso ka? Amot ito, Mary. Ako nagbibog sa ko sa kung kano saan nagsugod. Pero, uway gabi nga, di ka mawa sa una-una. Jonas. Nag-joke ka, no? Ikaw no, joker, gid kaayo ka. Tinudan na yan kong gisulti, Mary. Nakagusto ako nimo. Jonas. I hope di ka malain ako, ha? O friends ka punta. Time para good. Nanguyab na ka na ko. Unta, kung okay rin nimo. Kung mauna, gisugot na tika. Sa? Lagi. Ang tinuod, hagbay naman sa kung nakagusto ni mo. Nagpaugan ko nga imposible nga makagusto ka na ako. Nung ako na lang pitago pa ako na feel ni mo. So kita na? Oh, Jonas. Kita na. Yes! Yes! Mary, I love you. Ay, kabala ka. Ipakita na ko nimo nga deserving ko nimo. Pero, hinay-hinay yun ko, ha? Yung kabala ka. Dawat ka, Jonas. I love you too. Humawak ka sa'kin, sundan natin magbabago. Di kailangang sabihin. 3 years naming uyab ni Mary karon. Og hangtod karon, labig gihapon kayo nako siya. Wabi ko mag-expect na ubati di ko sama ani. Pero wa ko magmahay kay malipayon kami ni Mary. Dinhi na ko to.
Daghang salamat, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kita mangigalan kaagi ni Jonas nga taga Tabada ning siyudad sa Cebu. Uban sa awit nga iyang karangayo, awit nga Riklohan, lihim. Huwag nang magtago-taguan